Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaaw. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ethan. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang Akong tinataglay. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Ethan. Basta ha, ini-graduate na to, doon ang bigitig pang-apply og trabaho. O lagi, saadan ako nimo. Dapat doon nga ta masinso. Unya kung makatigom na ta, magpakasal na rin ta, Maya. Ethan, Congratulations na to, babe! congrats babe! I love you! I love you too. Karon nga nakagraduate naman ka o sa may plano nimo. Nagsige na magpagpaso og resume, ma. Naghuwat na kong tawagan. Larga sa gawas. Ha? Pero, ma, Ethan, panahon na nga mubayad ka sa mong kahago sa pagpaeskwela nimo. Ikaw na sad ang mupaeskwela sa imong mga manghod. Tiguwang namin si papa nimo. Angay na mo pahuway. pero, Akong gitawagan imong uyuan nga naa sa Dubai. Aron matabangan ka niyang makalarga. ma, Basta mo na to ha. Anda matong tanang mga papilis nga akong gisayin mo. Unya, ingna ko kung naandam lang mo tanan. Tiyo, salamat. To day. Di ba na mo kayo uyab? Nakibaw na ba siya nga lumalagahe ka? Wa pa, tiyo. Uy, paibawa na itan. Importante nga may bawa siya aron dili siya makalitan. Sige, tiyo. Babe, nadawat ako sa usa sa mga gipang-applyan. Mao ba, babe? Mayo hinon. Hoy, okay ra ka? Mura lagi kilom kaayo karon. Okay na ko. Sure ka? Oo lagi. Naunsa. Ang ngayon na tong buhaton, babe. Mag-celebrate na. Celebrate dayon, Oh. wapagalit ka sweldo. Analog tas kilid-kilid. Aron, di kayo dako gasto. Okay, sige. Nangumusta tong imong uyuan nako. Kung nalihog na ba nimo ang imong mga papeles? Busy ba ko, may? Usa may gikabisihan nimo? Imong uyab? Kanas Maya? Ma. Mas unahon na nimong imong gibati kaysa imong mga igsuon? Ha, Ethan? Kuan mo gud ma. Wap siya mahibaw bahin ini. Pwesultihi siya. Kay kung dili ka pusulti, ako ang musulti niya. O kung dili siya muuyon nga mularga ka, buwagi. Ma. Unsa? Mularga ka? Maya. Biyaan ko nimo. Di ba nagsabot man ta? Ingon ka tunga tanga mo sinso. Maya, babe. Kuan mo gud di ka nang ako na mo pa eskwela sa akong mga manghod. Ug kung anihi ko din di kaya sa akong sweldo nga musuporta nila. Anya ako.
Tugod sa naman lang ko. Babe, please, sabta ko. Bukat sa nga desisyon para nako, pero nakinahanglan og suporta ng akong pamilya nako. Dili na ko kaya nga magalagyo ta, Ethan. Ako munsad. Pero Maya, please. Naginahanglan kay ko sa imong pagsabot ron. Di ko gusto nga mabiya nga bugat ang imong gibati para nako. Hunaw-naon sa nako. Oh. Sige, muli na ko. Babe, mularkal na ko ugma pero huwag yun mo tubag si Maya nako. Oh. Kinsa na? Oh, Ethan, Maya? Oh. Babe, pag-amping dito, ha? Ang ayaw bigit kalimot og panawag na ako. oh, Maya. Salamat sa pagsabot ni mo, babe. Mingawon ko nimo. Ako sad. Ayaw ba pangitaglain dito, ha? Hindi na mahitabo. Mahal kita ka, Maya. I love you more, Ethan. Ay. Hi. Oh. Pinoy? Oh. Jessa nga pala. Taga saan ka? Cebu. James din. Mao pa. So, Bisaya na po di ka. Uy, Cebu ba di ka? Taga Bacolod ko, pero kamo ko Bisaya. Taga Cebu lang sa akong papa. Mao ba? Ang maayo di kay nakoy kauban din nga ikasinabot rin ako. Mao cute. Karon palagi ka makatawag na ko. Pasensya, babe. Ang saon nga busy mong good. Basin og naa nakilain na, ha? Babe, nag-overthink na sa ga. Ayaw lagi pag-una-unaan, ha? Basta, babe, ha? Nisalig ko nimo. Babe, mahal ka. Huwag ako'y planong mangitiglain din, eh. Thank you, babe. I miss you. I miss you too. Muli na dayon ka? Unya na, uy. Manglaag sa ta. Ha? Kuan na ba? Hala, malain ko kung balibaran ko nimo. Uy. Sige ko. Nabot ang ko din sa akong gustihan. Tanaw na ko akong messenger, be. Karong pagid ko naka-online da. Uy, wala. Si Maya. Kadaghan ba niya tawag sa messenger? Saan niya yung message? Maode nga busy na kay ka kay lain na day ang imong gikabisihan. Saan niya chat? Ako na siyang tawagan pero gi-block man ko. Jessa tag you up in a photo. Ginawa ko. Sa to ba? Nagkakita si Maya ni. Hala, sorry gid kayo, Ethan. Huwag siya ko kay Bong na di kay Uyab. Dapat unta nang utan ko da. Hala, uy, ako na hinuhinungdan nga nag-away mo. Okay ra, just wam sa kamahibaw. Ang problema lang na ko ron kay imbis kanahan ko mo explain niya. Pero unsaon ako pa explain nga gi-block naman ko. Ethan, sorry, good. Ano gun sa uy? Abi na ko ba kay Uyab? Crusher pa on dati ka. Ha? Jessa, pasensya ka na ha, pero loyal ko sa kong uyab nga si Maya. Ug mahal ka na ko siya. Gani, siya na ang babae nga akong pakaslan. Oh, kung mao, swerte kay mong uyab ni mo, Ethan. O good luck ninyo. Ma, nganong nawaga? Imong uyab din nga si Maya ay. Naam na ilaig uyab.
Nagbuwag na di ay mo. Unsa ma? Send na di kas mga pictures aron makakita ta. Kadagad sa mga pictures ni Maya, kauban na ng lalaki. Sweet kayo sila. Sakit ako eh. Kuha man nung ko isa. Nganong nabuhat maning Maya na ko. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. Ang gugma, di lang masukod sa sakripisyo, kundi pagsalig po o maayong komunikasyon. Bisan unsa pa kadako nga atong paghigugma sa usa ka tawo, kuwang ang pagsinabtanay o pagsalig sa usag usa. Dali kining maguba tungod sa mga pagduda o sayop nga pagtuo. Usahay, dili ang kakuwang sa gugma ang hinungdan sa panagbuwag, kundi ang kakuwang sa komunikasyon o pagsalig. Mao nga importante nga paminawon una ang tinuod nga kahimtang sa usa ka tawo sa di pa ta mahukom. Kaya doon ay mga oportunidad o relasyon nga di na mabalik kung mawa na. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN.